Hello, maayong adlaw. Kani yung tanan mga kagalaan ko sa nagkalaylay dapit ini sa kalibutan. Welcome sa another video. So karong adlaw ani ami karon sa Maramag, Bukidnon kay bisita mi sa among apuhan nga na ospital. So kauban na akong pamilya ug akong mga ayaan diri sa Maramag. Actually ano lang walking distance lang ang hospital. Hindi kami gahapon sa hapon and then abot mi mga alas 8 na sa gabi. Unfortunately wala ko naka tawag ni naka video. Naka video ko kadyot pero gamay ra kaayo. But I'm still going to show you guys akong sa mga na-videohan ra ako maybe some pictures of it as well. So, yeah. Kaya ako nila. Ulan. Kaya ulan na eh. Ngayon pa rin, abot na Maramag gani. Diba ako nito eh, wapo na kayo. Balay oh. Oo. Oh wait, ako pinarin mo ano mo. Dapat ako. Sa kapin. Ako na yun. So as of the moment na ami diri sa Kailasong Ayaan, diri mi nagstay gabi and we're so thankful kay katulog mig tarong kay
nigi-open ilang balay para maka-stay mi diri overnight. And siguro mi uli, plano na mo muli. But we'll see about it. So mori diri mi nagstay together sa akong mga yaan o ko ang family kami tanan. Ang sa hospital pod mga alas maybe pa mi makaadto dito kay bawal man ang kanabitong dinaghan nga visitors. So as of the moment akong ayaan to adto para mag-substitute sa nagbantay. And then later on, mga alas 9, musulod mi dito. Kay gipauban ko sa akong mama diri para iluto ng lola. Kay kabalo lagi ta mo hilot yung panagsa. So, naramong gikatulgan diri o kailan ni Yaya nena ang amuang gipuy-an. Kani ako na ko ni. Mga kauban. Kauban na mo diri mi gaste. Eh narantag iya sa balay. So thankful kayo mi kay nag-asawa. Kailan niya na so thankful kayo mi kay ilang gipatulog na maayo ra ang pagkatulog all throughout the night. So napod sila gi-offer dito nga bed sa taas. So nakatarog gyud mi tulog gabi. So I would like to share a quick story guys while papanhimi diri. So, yesterday gikan mi sa balay okay pa among dagan sa Bungo, but suddenly after mga few kilometers kiurok ang Bungo, gibuto ang ligid, and then nag-change me. So okay na pagabot na mo sa unahan sa Talakag, dito naman mi kiurok na pud ang Bungo, dikalit lagi siya gihinay, wa kabalo si papa pati kami nganong nihinay. But anyway kalusot ra bagyapon mi padulong diri bisag ginahinay himutan ng caretaker ani kay nagluto pag inahan taon mga alas 9 pa man mi adto ko sa ospital kay alas 9 pa pwede magbisita dito daghan. So abantayin sana ako ni pari magmanyan ni sa iyahang mama. So see you guys later.